Maayong adlaw kanatong tanan. Ang bagol sa lubi usa ka bahin sa atong kultura nga naglambigit sa atong mahinungdanon nga tanom sa lubi. Ti usab adunay daghang benepisyo makuha sa paghimo og uling, luwag, kutsara, accessories sa pagsama sa arios, baso, inanan, sa karaang tawo og plato o dekorasyon sa balay ug uban pa niini. Bisan sa unsang paagi sa paggamit niini. Ang bagol sa lubi nagpasidungog sa importansya. Ang bagol sa lubi nagpasidungog sa importansya sa lubi sa atong kinabuhi. Gikan sa pagkaon hangtod sa mga tradisyon, kini nagpahinumdom kanato sa mga kanas sa atong mga katigulangan sa paggamit sa tanang bahin sa lubi aron mabuhi o mapadayon ang atong kultura. Ako si Konsehal Salvacion Baby Goret. Ako usab si Konsehal Valentino Bania. Aniya ang mga kabatanunan sa ilang sayong pasalamat gikan sa Purok Pasay, Pundok Bagol. Maayong pista, Barangay Loo. Viva San Vicente Ferrer.